Ang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa Matag Barangay gipaligo ng kampanya batok sa mga ginadiling droga. Kini mo'y nagunang hisgutan sa gihimong binulan nga panagtigom sa mga punong barangay kunliga meeting nitong Hulyo 18, 2014 gihimo dito sa Covered Court sa Barangay Rizal. Ang katuyuan sa badak mao ang paghimo og mga lakang sa pagsumpo sa mga ginadiling droga sa matag barangay tungod kay ang barangay may unang makapanalipod niining mga iligal nga kalihukan nga makaguba og makadaot sa katilingban. Ang balaod nga gihimong sukaranan sa pagtukod niining badak mao ang Section 16 sa DILG Code ug naila nga General Welfare Clause nga nag-awhag sa mga LGUs sa paggamit sa gahom kung kikinahanglan alang sa maayong epektibong pagdumala lakip usab sa mga importanteng lakang sa pag-uswag sa maayong kahintang sa katawhan. Sa mensahe nga gipaambit ni Mayor Gingo Valmayor nga gawas sa problema sa ginadiling droga din ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council mao nagtutok. Ang dakbay usab naghimo niining hugot nga kampanya sa pagbili sa pagpanabako sa mga publikong lugar sama sa merkado publiko, balay lungsod, plaza publiko, public terminal, mga barangay hall ug uban pang mga publikong dapit sa dakbayan. Pagkanan tulong labi ng rin mo, mga kapitan, mga barangay officials, mga membro sa bada nga tuwan ng magtinapangayta ni ini sa pagsumpo sa mga problema. Magtinapangayta ni sa pag-report nato kung kinsa itong inaduluhan ng mga gabaligyan pa o druga kung diin man ang mga drug den. Para kausap, para pareho din ito ang barangay site, dapat no smoking din Ang ginadiling droga matod pa ni Mayor Valmayor usa ka dako nga problema sa dakbayan karon. Busa siya nag-awag sa tanan sa paghimo og mga lakang sa pagsumpo niini o dili lang isalig sa pipila ka kapulisan sa mga opisyales sa kagamhanan sa opisyales sa barangay kundi ang tanan gayud magtinabangay sa pagsumpo niini. Iya nga gihimug-atan ang katungdanan sa barangay ug sa badak sa paghimog mga laka nga masumpo kining dakong kadaot tungod kay ang barangay may unang makapanalipod sa katawhan niini. Pagtinabangay, magpakabanata kung pagtanaw, pagsumpo sa mga problema. Kaya gani makadaot yun sa mga bata, hasta sa mga dagko. Una, nagaling problema sa druga, dili na ito ibilin na sa 60 na po pulis na ito. Dili na may problema sa pulis. Wala ibili mo ang pulis. Kung wala tayo mo kita tagsa-tagsa na bila kita, kaya mga gipili sa katauhan para mo alagad kanila, kita mismo ang problema. Kihanglan kitang tanang magpakabanan. Si City Local Government Operations Officer Ms. J. Digdadice sa San Carlos may pahinumdom nga ang badak gilangkuban sa punong barangay bilang chairman. Inubanan sa chairman si Committee on Peace and Order, Committee on Women and Family, principal sa tulungaan biing kini naisakop nga barangay, barangay tanod, representante sa mga civil society organization, presidente sa PTA, representante sa mga religious organizations, ug ang PNP bilang advisor. Barangay. So, all 18 barangays have already organized your badak. That's why niya nakapagdiri karon. So, ang inyong function is kamo ang magplano dapat kung paunsa ninyo i-supo untaton ang anti-drug illegal drug activities diri sa specifically sa inyong barangay and eventually sa bilog nga city. So ang inyong composition ato lang review, ang inyong chair is the punong barangay, ang vice chair nato is the kagawad on nga chair on peace and order.
Ang hepe sa Intelligence Section sa PNP San Carlos, Police Officer Fidel Alcoma, mo'y paambit kabahin sa mga angahimuon sa pagsumpo ni ining hinadiling droga sa pag-andam sa hustong mga impormasyon aron mawaayo ang pagtinabangay sa tanan ug dili makawang ang mga lakang sa pagbatok ni ining problema. Midugang usab si SP Hernan Antonio, ang chairman sa Committee on Laws and Police Matters, nga ang pagpatuman sa balaod adunay 5 kahaligi kon 5 pillars of justice nga ngayon hatagan og dili og kini mao enforcement, prosecution, judiciary, parole ug ang community. Kini kinahanglan nga ipatuman aron ang hustisya tinuod nga makabot. Gipahigayon usab ang open forum sa pagtubag sa mga kahingawa o mga suliran sa tagsa-tagsa ka barangay. Kaming 5 pillars law enforcement, prosecution, ito mga piskal. Third, ang judiciary. Okay? Ang fourth, parole. Kaling fact muna yung importante ang community. Okay? Sa ito pa, ang community nila. Ang katawan, okay, di man madala sa pulis sa tanan.